magauban sa atong pagpaminaw sa buhing pulong sa Dios ning kagabion mga igsoon no. Sa salamat sa pag-stay sa mga nahimutangan hangtod niining mga takna sa dili pa ta magpadayon magampo na kita mga igsoon. Labing gamahanan nga Dios among amahan nga nasa langit, Ginoo, dalaygon ka sa among mga kinabuhi. Salamat o Dios sa imong paguban o sa imong mga katubagan nga imong giandam Ginoo. Lord, bisan Lord, amo pa lang ginahuna, Lord, wala pa namo na sulti apan Lord ikaw na sayod ng daan, ikaw nagaandam na sa imong mga katubagan Ginoo. Lord, ang imong kabuton may matuman og ining among pagpaminaw sa imong buhing pulong Ginoo. Ikaw Lord magapalabas ka namo, ikaw Lord panalangin sa matag usa nga ang matag pulong nga among naabot Lord God madungog Lord. Dili kini mo labay nga kawang Ginoo, dili amo kining mapanandungan og among makinabuhi sa gitakda sa pagtagbo namo Lord sa matag sitwasyon sa among kinabuhi. Lord, ikaw sa Lord maghatag og lihok, maghatag og gahom Lord sa akong pag-share ni imong pulong nining kagabihan Ginoo. Dalaygon ka Dios sa tanan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen o amen. Okay mga igsoon, ang atong pagahisgutan ana gihapon kita sa Galacia kapitulo 6 bersikulo 1 paingon sa 5 mga igsoon. Verse 1 giingon dinhi, mga igsoon, kung usa kaninyo makasala, kinahanglan nga kamong mga hamtong nasa pagtuo mo'y magpabalik kaniya. Apan buhatan ninyo kini uban ang kalumo ug bantayi nga dili usab kamo matintal. Pag tinabangay kamo sa pagpas-an sa inyong mga alantoson, kay niining pagiha matuman ninyo ang sugo ni Kristo. Kung may maghuna-huna nga bililon siya, bisan kun ang tinuod mao nga wala di ay siya bili, naglimbong lamang siya sa iyang kaugalingon. Ang tagsa-tagsa angay nga magsusi sa iyang kaugalingong binuhatan. Kung maayo kini, makapasigarbo siya sa iyang nahimo sa walay pagtandi niini ngadto sa nabuhat sa uban. Kay ang matag usa kinahanglan magpas-an sa iyang kaugalingong palas-unon. Mao kana ang pulong sa Dios sa Galacia 6:1 paingon sa 5 ang atong pag-isgutan karon mga igsoon. So, giuluhan ko kini og agakon ang igsoon. Ang atong akong tan-aw no mga igsoon ang gihatag dinhi nga title sa Bible nga Bisaya na kung gibasa gititle lang kini kinahanglan magtinabangay na kay kanang word nga mga igsoon no mga igsoon diya sa pagtuo pamilya sa Dios no hindi kun usa kaninyo makasala sa gidahom no nga naagi makasala o di panaganaan na daan sa angay buhaton murabag kung sa kuan pa na kanang sa rabies no? Sa rabies na siya anti-rabies dili na siya kung ibalaan mo sa anti-rabies kung mapaakan ta mo na i-inject na dili mga igsoon anti na siya dili ang lahi putong pangpatay gid sa rabies kung naa na gid sa imong lawas no? Ang anti-rabies prevention na siya kung mapaakan ka di nakatablan may komedya sa ako niya na nga pag humanan ko og pa-inject sa anti-rabies 3 times man siguro to or 6 times gingan din ko nga Jundre sulod sa usa ka tuig pwede na ka magpapaak sa iro pwede na lang magpapaak sa iro kay dili na lang ko dutlan ang rabies pero ang rabies mga igsoon kan po ni siya dili po ni siya nga tanan iro na ay kuno na ay rabies kun dili once nga ang iro matakbuyan sa rabies o ang mananap takbuyan sa rabies 14 days na din na siya kung ikaw mapaakan ka sa iro 14 days na po ka kung naagin si rabies no? Kay sakit man na siya nga matakbo kung example gikan sa ilaga nakapaak sa dito sa iro nga ng iro makapaak sa tao katong ilaga nakapaak 14 days ang iro po nga napakan gikan sa pagpaak 14 days tao po so yan no so natay kaalaman na nagamay pero dili na mo itong topic at na nangyatag nga illustration mga igsoon so gipanagan-an na daan unsay angayang buhaton kung makasala sa unang punto ang nakasala dasigon no gisugo nini
gi kuan gyud ang gitumbok gyud ma-assign niini no ang mga hamtong or mga elders na diha sa simbahan no diha sa kongregasyon no. Sa NASB nga version gi-mention diya nga you who are spiritual, sila ang NIV ESV you who live by the spirit. Sa NLT version you who are godly. Dili siya katong anigulang nga member no or tigulang ng edad kundi katong nagkinabuhi diha sa espiritu, nagkinabuhi gyud sa iyang nato na bal-an diha sa Biblia. Dili lang siya taman sa knowledge, dili lang nagigulang na lang sa simbahan kundi nagkinabuhi ng Dios non no. Sila ang gitahasan o kana uban ang pagiya sa balang espiritu nga aron mapabalik nila ngadto sa Ginoo ang tao nga nakasala na nasakpan nga nakasala no aron matudloan sa paghinulsol, pagpangagpasaylo no aron dili na magpakasala pag-usap no. Agako ng igsoon ang nakasala dasigon og naapoy gisugo nga buhaton diha sa kalumo. Ang sa NASB diha spirit of gentleness no? Dili man yun nga puyok-puyokon no. Dili man nga itolerate ang iyang sala nga nahimo kun dili pamulungan no? Maymayan aron makaamgo uban ang kalumo no? Dili singhag, dili insulto or pagkaulaw kay sigurado gayud nga dili maayo ang resulta no? Kay nakasala na gamay na kinang bikil na siya pa'y sad-an na siya pa'y masuko no mahigoyaw no buhaton usab nga may nampingon nga may gikuan diha nga bantay nga dili usab kamo tintal so dili kumpiyansa muna nga hamtong naman ni sila sa ang pag-amping kanato di naman ta nga kamong mga nagtuong lig-on pagbantay nga dili kamo mapukan sa nagyad ang pagkamay ng pingon sa mao na kay kanta mao siguro nga iyang gitahasan diri sa Ginoo ang mga hamtong no kay kuya man pod kayo ang iyang duulon no kay ang kuya nga prone kay matintal kay kaning ilang giduulan nakasala man na pwede siya makadamay, pwede siya makatakod no pwede makaamong dahil mo ingon siya nga ay lami kayo ang pagpakasala no or dali ra kayong kwarta diri no enjoy kayong kinabuhi ulay magbuot tuy bawal no or basin pagsita nimo mga igsuon malain siya diba masuko wild ba no ug basin matumpangan nimo no munay suduhan na masadaan kung imong matumpangan no kay ang gingon diha pagbantay nga dili usab ka matintal kinahanglan buhaton sa kalumo kay basin og na pagsita nimo ma-trigger masuko mubuto o mahinaykan usab nimo no mao nga gipahimangnuan nga buhaton sa kalumo. So diha na dayon ma-apply ang gasa sa balang espiritu na pailog, kaluoy, kaayo, pagpaubos ug labawas tanan pagpugong sa kagalingon. Kung wala na ato lang kagalingon, impas no. Dagkong gubot ang pwede mahitabo no. Ang word diha nga magpabalik akong nabasa sa mga pagtuo no sa Griego ana katartizo no. Ang napoy kaparehan niya nga gigamit po sa New Testament pag-ayo sa pukot, pag-repair. Kung sa tao pa na, meaning pagpalambo, pagpahingpit sa iyang kinaiya. Sama sa panamilit ni Pablo, no? Nga sa ikaduhang Korinto 13:11, nga niya pagtarong mo sa inyong pagkinabuhi, pamatiyang ako mga hangyo, kung paghiusa ka mo, pagmakigdaiton, ang Diyos sa gugma, kalinaw, mag-uban, kanina. So, muna mga iso, no? Pabalik ko, no? Maugid niya ang angay hunahunao, no? Sa dihang pabalik ko na to ang nahisalaag aron mapasig uli sa hustong espirituhanong kinabuhi. Giyahan ang iyong tinguha nga mabago, giyahan aron magpaubos diha kang Kristo magpalabas ang kinaiya gugma ni Kristo sa lakip na niyang pagpanton apan buhaton nato kana sa pagmainampingon mapaubsanon lig-on no? Uban ang kalumo no? Una si Pablo naghatag kanato og biblikanon giya kung unsay ang iyang buhaton kung ang usa ka igsoon niya kang Kristo masakpan sa bisan unsang sala nang gihimo nang atong siguruhon gyud nga kita na pagtugyan before ta mo lusob na ating pagtugyan sa balang espiritu na kita pag-ampo pagtuo
pag kinabuhi usab mga bugos, no, kay basig sa panahon na nga naay problema, nakasala, na ayaw punta mo dot sa Ginoo. No, sa tanang panahon sa tanang kinabuhi na gyud ang atong daily nga pagki sandurot sa Ginoo, devotion na siya mga isa sa na dili po ko exempted no sa kitang tanan gidasig nga na aduna gyud pag kinabuhi sa bugos diha sa atong buhi nga Dios, no. Giawhag kita nga mahimong mga magtotoo nga espirituhanon aron nga kung adunay bisan kinsa nga masakpan sa bisan unsang paglapas, ready ta, sangkap ta aron siya mapasiguli na aron atong ma-apply ang kalumo sa atong pagdasig kaniya mga igsoon uban ang uban, no. Apan ang uban, no, sa uban sa pag-awhag sa malumo ug higugmaong pagpasiguli sa usa ka igsoon diha kang Kristo, no. Yes, pasidan-an ta naapoy pagka mabinantayon aron dili ta mahulog sa tentasyon, no. Kay basin yung matintal usab ta na kay bisan unsa pa nato kahamtong, no, kitang tanan naay pasidaan. Mao siguro nga ang isugo hamtong kay kung huyang na ay dali ra kaayo pagkaanod bira sa nakasala na daan, no. Sa dili apil dinhi no ang grabeng pagpasala, no, kay kani kanman kanang malumo man imong pagtrataraan no. Apan katong grabe na kay mga sala, dayag na kay immoralidad, no. Dayag na kay nga nagpakaulaw sa Dios, sa kang Kristo ug sa katawhan sa Dios, no. Ang kuan pod sa 1 Corinthians 5:5 iyon diha itugyan kini mga tawhana kang Satanas aron laglago na iyang lawas ug ang iyang espiritu maluwas-on nga sa pagbalik sa Ginoo. So wala ni malumo pa nga pagsita, no. Kini na likayan ani siyang kani nga klase na kani ngana ka immoral na kaayo nga pagpakasala. Palikayan, no. 1 Corinthians 5:11 ang buot kong ipasabot mo nga dili ka mo maging hugoy-hugoy sa katawo nga nag-angkon nga siya Kristohanon apan makihalawason o hakog o nagsimba sa mga Dios-Dios o tigbutang-butang o palahubog o kawatan. Likay bisan ang pagpakigsalo sa mga tao. Bisan dugay na nino nga nasulat pero sa atong panahon, no, naamay mga nagpailang nga Kristohanon pero naagya pud sila ani nga klase sa pagkinabuhi. No, dili na siya kanon. Palikayan na siya. Away from them, no. Separate na taan nila na sa dili na iyon nga pare atong gidasig nga agako ng igsoon, no, dasigon, istoryahan nga malumo, no, kani sila lahi na nipod nga bahin, no. O una mga igsoon ug sa atong ikaduha nga punto ang nagproblema yayungan. Agako ng igsoon ang nakasala dasigon ang nagproblema atong yayungan. Amot nakakuan ba mo anang word nga yayungan? Or ako na ba na? Pero kung nakadumdum mo sa kanta nga karaan nga yayungan tang duha. Kani dili ni yayungan tang duha. Yayungan tang tanan. Ano na mga igsoon, no? Yayungan atong tanan uban pa gyud ang Dios, no? Ang problema lahungan or yayungan, no? Dili ta maghuna-huna nga kung gustuhanon ta pwede ra manggod ko ako ra kay maka sala man ko naning uban mga membro sa simbahan mga gustuhanon, no. Dili nato dili ta maghuna-huna ang mga igsoon nga kaya nato mag-independente, no. Mayon ta wa ta kinahanglan tabang sa uban. Maghuna-huna ta nga excuse ko ana sa ilang tabang ana, lahi ko, importante ko nga pagkatao, espesyal ko nga pagkatao, no. Ang lawas ni Kristo, ang simbahan, mas maayo ang iyang pagpanlihok, no, kung ang tanang bahin, ang tanang membro magtinabangay alang sa kaayuhan sa tanan mga igsoon, no. Verse 2a, pag tinabangay kamo sa pagpas-an sa inyong mga alantuson, na sharing, no, para mo gaan sama sa atong gibuhat karon, no. Adunay pag-ampo. Kung naay dakong galastuhan sa gibuhat sa mga igsoon, sa mga youth karon fans, no, di ba? Fans, youth fans, no? Na sila mga gibuhat aron mapagaan. Supportive ug kaayo ang atong mga kauban, no. Sa dako man ang
mga kantidad dako man ang problema, pero kung patak-patakan masuportahan daghan ang magtinabanga, kung pinansyal na ako'y gamay, napoy imong dako, no? O naiha wala, pero naa sila akong pagtuo diha sa pag-ampo, no? So mao na atong gibuhat sa prayer meeting aron magaan ang matag panginahanglan sa usa-usa. Kung dako ug bugat ang ipas-an na kung bahin-bahinon mugaan na lang mga igsoon. Samot na kay ang dasig sa Dios kanato itugyan nato kaniya ug siya magaatiman, no? Nagsaad siya nga motabang ug mopagaan. Nagiingon sa Mateo 11, basta prayer na gani. Ang Mateo 11:28 gid atong duolon na yan, no? Duol kamo kanako kamong tanan nga gigipuyan ug gibugatan sa inyong gipas-an o papahulayon ko kamo. Kung inyong gipas-an bugat, akong yugo ang inyong dawata, no? Malumo ako mopaubsanon og diha kamo kapahulay, no? Sayon ang iyong yugo. Tugyan nato sa niyang mga kabalaka kay sigurado nga siya nag-atiman kanato. He cares for us. No? Pag tinabangay panahon sa mga kasakit, kaguol, sa mga panginahanglan, bisan sa yano nga pagpaagi nga makatabang ta mga igsoon. Pero atong kuan din no, ma-sense sa atong pagtuon, ang pinaka-naa sa una-una ni Apostol Pablo niini ang mga misyonero gayud katong mga nagasangyaw, no? Nga nagabalin-balin og lugar alang sa pagsangyaw, pagtudlo, pagtuon, no, sa pulong sa Dios. Ang Galacia 6:6 duol ra man eh. Diba? Ang 6 verse 1 to 5 man ta. Sa verse 6 yun ang gitudloan sa Kristohanong mensahe, ikaw ang gitudloan, angay magpaambit sa iyang magtutudlo sa tanang maayong butang nga ana kaniya. So naa discern na to nga ang pinaka-naas na una-una ni Pablo ang matabangan, mayayungan ang panginahanglan sa magtutudlo, magsasangyaw o alagad sa Dios. So, muna mga igsoon, atong agakon, ang igsoon kung siya nakasala, atong ang mga nagproblema, atong yayungan, timbayayungan, kay kana katumanan man sa sugo ni Kristo, di ba? Mao na ang pagpakita sa gugma. Ang Biblia puno sa tanang matang sa balaod, apan ang balaod di siyam-up na tanan sa gugma, di ba? Unsa na ang balaod ni Kristo, ang pagigugma sa Ginoo nga atong Dios, tibok natong kasing-kasing kalag, kusog o pagigugma sa atong mga neighbor, no? Sa atong mga silingan, sa atong sikitaw, sama sa pagigugma sa atong kaugalingon. Sa kinsa man atong mga silingan, kinsa man atong sikitaw, mo na ang mga tao nga kauban nato sa pagtuo kay yan sa pulong mo sa Ginoo sa Galacia 6:10 nga buhata ang buhat sa maayo, buhata ang maayong butang sa tanang tao, labi na gayud sa imong isig ka magtotoo. So kinsa man atong mga silingan, kinsa man ang tao nga atong masugatan, ang matag tao nga nanginahanglan labi na gayud sa mga kastahanan, no? Ang kasulatan nag-ingon nga atong tumanon kini. Kung kita ano, dili magunahuna nga pwede ra gud ta mag-independente na nga atong una na ang pag yayong, pagtinabangay, pagtimbayong na pagtabang, pagpasaan sa mga palasunon sa mga tao sa atong palibot, no? Kung motabang sa pagpagaan sa mga palasunon, mabination ta, maluluyon ta, manghinatagon, no? Gahin kitag panahon bisan sa pagpaminaw lang gani, no, sa ilang mga problema dako kanang motabang, no? Sa pagampo sa ilang mga problema labaw na gayud mo sa wa gid na i-design sa Ginoo nga maglakaw tanin kinibuhi ang asulo, no? Nagid tay papel sa matag usa sa pagtabang nga mogaan ang palasunon sa atong isig ka tao. Sa atong pagbuhat nini, ma-feel nato mga tag bayaw, mga tag na lahi ang atong paminaw sa panahon nga aduna tay matabangan nga madasig diha balik sa Ginoo, no? Kaya ang Dios mao mo kunayang kasing-kasing nagpakabanao usab siya sa matag usa. So ano ato nang ipakita kaya sa atong paghimo ni ana matuman nato ang sugo ni Kristo nga magkagugmaay, no? Ang verse 34 sa 1:3 maghatag ako kaninyo bagong sugo. Paghigugmaay kamo ingon nga ako nahigugma kaninyo, paghigugmaay usab kamo. 35 kung magigugmaay kamo mahibalo ang tanan
nga kamo akong mga tinadhana. So muna ang gyud ang tawag sa Ginoo nga maghigugmay ang usa-usa uban ang inigsuon nga pagmahal. Mabi-abihon, mabination, mapungangaron sa usa-usa, mupasaylo sa usa-usa, no, magpasidungog sa usa-usa mga igsoon. Sa itag hangyo nga magmatud-anon gayud sa usa-usa diha sa gugma ingon nga si Kristo nahigugma sa iyang simbahan siyang katawhan ug nihatag siyang gulingon alang kaniya. Una ang Kristohanong gugma atong buhaton sa husto mupas-an ta sa mga palasunon usab sa usag-usa. Igsoon, ang Kristohanong gugma nagtinguha sa pagdasig sa usag-usa ngadto sa Dios nun nga pagkinabuhi ang espirituhanong pagtubo. So muna mga igsoon atong ang mga problema yayungan nato no sa walay pagtandi og sa katulong nga punto dili manghambog sa uban. Verse 3, kung may maguna-una nga bililhon siya bisan ko nang tinuod wala mao nga wala diay siya bili, naglimbong lamang sa siyang kagulingon. Ang tagsa-tagsa ang magsusi siyang kagulingon binuhatan kung maayo kini makapasigarbo siya sa nahimo sa walay pagtandi niya ngadto sa nabuhat sa uban. Sa na mga igsoon dili gusto ang Ginoo nang magki-compare na to the point na dayon nga manaway na mas maayo pa ko niya. Ang pagsaway sa uban dili basihanan na nga ikaw matand-ano na kinabuhi at tubangan sa Dios. Ang Dios iyatang ipakabililhon no bisan sa tinuod wa gid bili. Ang tao ra ta no apan dako kayo ang iyang paghatag bili kanato, ang iyang pagtugma kanato nga iyang gihatag ang iyang bugto kanato tungod sa iyang dakong gugma kanato no. Kinahanglan walay kastahan nga mag-isip sa gulingon nga super spiritual no. Mag-isip sa gulingon nga labaw sa uban no. Siya ang ipaboran no. Kay kitang tanan makasala ang tanan giluwas pinaagi sa grasya nga walay ta mas mahingdanon, mas kusgan sa uban nga mga totoo no sa pagkatinuod si Kristo lamang, si Ginoong Hesus lamang siya ang kusgan, no? Siya ang nagtabang, nagtubag sa tanan natong panginahanglan. Ang tanan natong kusog nagikan kaniya, no? Na nandito mahulog sa litag no sa pagtanaw sa gulingon nga kita may tinubdan sa atong gulingon abilidad no. Anong yani ko ako ni dili tungod ni Ginoong Hesus no. Sa dili igo ang atong gulingon. No? Wala gi angay nga magunahuna kita labaw sa mga kastohanan. Ang pagka mapetason makapugong kanato sa pagtimbang-timbang sa atong tinuod nga dapit diha sa Ginoo no. Walay usa kanato ang dunay katungod sa paglantaw sa atong gulingon nga labaw sa ubang kastohanan. Kay mo na kaatbang sa grasya ang imong panglantaw sa imong gulingon hindi na nimo makita nga grasya ring tanan. Kung mo mga ang mga legalista sobrang ilang pagtanaw sa ilang gulingon kanunay sila nagtinguha nga itandi kung unsa ang ilang nahimo. So compare sa uban no. Magmatand-anon kita nga tugutan ang pulong nga magsilbing sumbanan sa pagsusi sa atong kaugalingon. Verse 5, kay ang matag usa kinahanglan magpas-an siyang gulingong palasunon no. Lain-lain man ang gipas-an tanan tao na ay problema kasnatian ha. Kay ang matag usa kinahanglan magpas-an siyang gulingong palasunon. So, sharing kung yun sa pag-overcome no. Kasigon dili ingnon nga laban lang no. Kay dili nato kaya ang laban. Kung sa komedya pa nila sila taglaban lang di man ta mga sundalo di mga kaaway no. Laban lang isalig Ginoon sa Ginoo ang tanan no. Amen mga igsoon, duol kaniya, tugyan kaniya ang mga kabalakag soliran sa og sigurado nga ligonon taniya di siya motugot nga mabuntog kita. Na matag usa kinahanglan magpas-an. Normal lang na mga igsoon tanan ta moagi kay mga kalistanan no. Ayo i-give up imong kagalingon, i-give up na hinoon mga igsoon ang atong mga kagalingon paningkamot ato nang i-give up. Pero ang atong pagsalig sa Ginoo mao na ang dili nato i-give up. Klaro na ko mga igsoon na kitang tanan normal nga moagi kitang mga problema palasunon. I-give up nato ang atong kagalingon paningkamot. Dasig sa kalibutan, ayo give up imong kagalingon. Give up nimo imong kagalingon paningkamot. Pero ayaw i-give up ang imong pagsalig diha sa Dios no. Kaya dili nato kaya kung wala ang Dios no. Dili mo buhat og dautan para ma-shortcut ang mga problema no.
Dili nimo sibatan layasan at tubangon ang problema uban sa tabang sa Dios. Ampo, no? Kung mga igsoon kay siya dili gid mo biya, dili mo pasagat. Dili pud siya ingon igsoon nga pasan ko ang mundo, no? Kung dili pasan natin ang mundo kasama ang Dios. Labing amahan nga Dios kauban nato. Sa siya maalamon, siya madaugon, basta ko pa siya sa kalibutan. Nga ingon nga panahon sa problema wala ni datog ka natong kalibutan. Labaw pa siya. Yan mga isa. Sa Roma 15:1 kitang mga ligon sa pagtuo kinahanglan nga motabang sa pagdala sa mga kaluyahon sa mga huyang dili kita magpahimuot sa atong kagalingon. Ang matag usa kanato angay Hinuong magpahimuot sa atong isig ka magtotoo alang sa iyang kaayuhan aron malig-on ang iyang pagtuo. Ang igsoon adunay pagtabang. Walay pinalabi ang Dios. Roman 9:14 unsa may kasulti ta karon may pinalabi ba ang Dios? Wala. So ang tubag ni siya ni adtong nagpasigarbo sa iyang kagalingon. So atong i-sum up ni tanan mga igsoon kay adunay mga makilalis no nga kini nga kasulatan nagingon nga pag matag tao magpas-an sa iyang kagalingon palasunon. Dahil sa previous na verse nga atong nabasa, nag-awhag pod kanato sa pagtimbayayong sa tag-usa. Napakagipas-an sa iyang kagalingon problema, makikimbayayong po kita sa uban nga palasunon. Ang Pedro pod isalikway ang tanan nimong palasunon kay ang Dios na hingawag kami mas dito sa Dios itugyan ang mga kabalaka. So siya magsapnay kanato kung dili gid tugot ng mga matarong nga pupan. So ano na may mga pagpangutana, kalibog kung saan nato pagpasa ng atong kagalingon palasunon kung itugyan mo nato ay ngadtong tanan sa Ginoo. Saan nato pagtabang sa pagkasiguli ng atong mga nabuntog nagsakpan diha sa pagpakasala. Kung kita sultihan na sa pagtagad sa atong mga galingong pagsulay, mga tentasyon, pagkasubo, o sala, apan ang matag saad sa Dios ang matagpulong nga nagagkan sa baba sa Ginoo tinuod og matingutan. Okay, pwede man na magkasuila ng pagsumpaki ang matag verse, no? Na iyon kay pasaan ta sa usag-usa sa atong mga palasunon. Apoy nga magtimbayayong kamo sa inyong palasunon. Apoy nga itugyan ang mga palasunon ngadto sa Ginoo. So imbes nga managsumpaki, imbes nga adunay kalainan, kalibog, no? Ato makita ang komplementaryong mga kasulatan nga nindot nga nahiuyon sa usag-usa. Nagpaduol kanako sa Dios, sa grasya na nahigugma sa iyang mga anak sa gugmang walay naglubad ng Isyo. So, na itong palasunon, matimbayayong ta sa mga palasunon sa uban, o itugyan natong tanan diha sa Dios. No? Dili na nato libugon natong ulo, dili na nato ipag-away ang mga bersikulo kay nagkahiyo sa kanang sa usa ka espiritu sa Dios nga gigikanan. So sa atong challenge nini kagabiyon mga igsoon, may nailahan ba ta nga naginahanglan sa tabang, naginahanglan ba og mga pagkoreksyon o pagkasig sa mapaibsanon ug sa kalumo atong tabangan ng igsoon. Basin ikaw o ako ang gipadala alang sa anak ng salaan, alang sa anak sa Dios nga adunay panginahanglan. Sa atong konklusyon, no? Busa pag inagakay kita mga managsuod ang nakasala dasigon dili kalimtan kung dili una iampo gayud buhaton sa kalumo buhaton usab nga may nampingon aron kita makalikay sa tentasyon. Ang problema atong yayungan atong mugaan kay kini katumanan sa sugo ni Kristo ug dili angay maghambog ang uban kay pareha ta atubang sa Ginoo. Amen mga igsoon. Magampo ta sa pulong nga atong nadungog karon labi gamahanan nga Dios ang mga amahan. Lord God, salamat Lord sa imong pagpalabas, sa imong pulong, sa imong pagkamaayo. Kung unsa kami nga gitagaan imong bilin, ug unsa ang imong gusto nga among buhaton sa usag-usa magayad ang pagdugma ug pagtinabangay isip imong mga anak Ginoo. Lord, tabangi kami nga among masugaton among mga palasunon ug magtimbayayong kami sa katag-usa ug ang tanan mohangad motugyan sa among mga problema, mga kabalaka, mga saliran kay sigurado nga ikaw nagatiman
ug dili ko mobiya mo pasagad sa imong katawhan. Dayon ka Dios, imo Ginoo Lord God, dili namo dili kini maagaw Lord, dili matabunan Lord sa mga problema ang amo nadungog karon kun dili amo kini magkinabuhi sa tabang sa gahom sa kusog sa imong balang espiritu. Kini among pagampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. O amen.